O'Haro, the ultimate, the king of D12. Nag-isip sa 22 subset up, no? Ang ultimate just sa babae. Nag-partner ko niya para sa Ihimalo sa Tanay, nag-sponsor si BBJ sa mga t-shirts nga ato niya panagtag karon sa ato sa mga sound addicts nga rin. Karon kami dugay-dugay mga boy naman kami sa payo. Alright? So once again, i-check natin ang audio na gikan kay BBJ. Next, ultimate. Okay, once again, BBJ Scorpio. And ultimate, just babae. Ready, 3, 2, 1. BBJ. BBJ. DJ John Tita and DJ Corridor.